and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. Kasi nagtukbod na ako aron paluparon dayon paingon dinis Davao. Naibaw siya sa atong istoryahan. Pero hugot gyud ko niyang giingan nga kun dili ko na kumusugot siyang gusto nga molarga dayon ko dinhi, siya ko no ang moanhi. Unsa? Oo, maungwa na lang gyud ko magdaghan og tabi. Nangandam na lang dayon ko og milupad para mahilom tong mahal na tong inahan. Nabaya ni mo ang tanan niyang kabalaka. Maong iya gyud kong giingnan nga kinahanglan nga anhiun tagid ka og dili na biyaan. Unsa? Nya, sige lang tayo ni kaon, wa istorya? Tanan sa sod. Mag-ilis lang ko kadyot o ipahimutang sa nang imong mga butang. Aron nga mamalik ta sa ospital. Apan sa dili pa, mangaon sa ta. Hala, Wa ko no mahimutang ang inahan sa kanunay panabang. Gisigihan gi kuno siya duso para moapas nato dinhi. Nakugang na lang kanay kus pag-abot nako dito sa bahay. Kay kalit mamitingog sa kong luyo sa pagkanaog na ako sa sakinan. mao ba? Kumusta man si Aliyah? May pahuig balik. Mao akong gignan si Ada nga mugawas lang ko kadiyot. Mo ba? Tara sa sud para makakita ka sa pasyente. Si Ada. Igagaw ni Aliyah. Hello, Ada. Kumusta ka? Okay lang, ma'am. Ate na lang. Siya si Sien Ada. Ako manghod. Siya rang may abot gikan sa Cebu. Hala, guwapa siya, kuya. I like the way she smiles. O kanang pasyente, siya si Aliyah. Wow. Mura ka maglaki. Murag, gusto naman noong kong magpakalalaki. Kapagod ini nila, kuya. Maibog mo lang sabta. Tagsaon ang ilang beauty unsa no? Tinuod gina. Managagaw na sila si Aliyah ug Ada. Wow. Lahi ng mga magaganda unsa no? Kining mga dagwaya kung makaadto nis ato, kuya. Dili ni kabuntagan. Unsa? Mahalin dayon ni bisag linghod pa. Ang higap ko yawan mo sa da. Kiyawan mo sa tada. Abi ni ko kung sa nibuot ni may pasabot diyan. Mingon kag mahalin dayon. Nahugaw dayon imong panabot. Ayaw taon kay wa para ba taon tingali ni sila makasukad sa laing pagkatao ining kalibutana. Mga bata pa ning duha, di pa? Aliyah, na kay bisita, Aliyah. Hi, ako si Shin. Mangoy ko ni Kuya Del. Kumusta ka, Alaya? Nasakit. May gani kitabangan ko ni Sir Del. Buotan kay siya. Kung wa pa siya, basin uwa na sad ko. Mamatay na tingali ko kay luya naman kayo ko. Sidihan dito pa ko sa amo. Sakit kaya ang tanan akong lawas. Ayaw lang una pagsige istorya. Kaya tingalig dili pa rin makaya. Paway na lang una. Okay ra ka kung ako'y mabantay ni mo din para magkapahuway sad si Ada. Ato siyang papahuwayon aron dili sad siya masakit. Maayo ka nagkasinabot ta. Si Kuya man unta ang mubantay ni mo din pero nagkinahanglan mo sad siya og pahuway. Kaya daghan masyag atimanon. Maong kita lang una din karong gabi ha. Ayaw ko ninyo biyai ha. Dili Aliyah. Si Sien ang mubantay nimo dinhi. Sir Del, salamat kaayo ha. Naunsa. Wala ba katapusan ng pagsige nimo pasalamat, Aliyah? Ingon anak gid na siya, Sir Del, oy. Mabitaw nga daghan ang naibog anak niya. Naamang gani mo adto sa ilaw niya para makisulti sa iyang mama ug papa kay gusto na sang mga sawa niya. Unsa?
Mga sawa? Kabata pa ini niya? Pila pa imong edad, Alea? 14. What? Ilan ang kultura, Shin? Matuo kag sa dili. Nagani 12 anyos nga among nailhan nga nahimo ng asawa. Hoy! Sa ato pa, nga maminyo na sa diyon niya ka, Aliyah. Dili ko. Aliyah? Ko. May pagmamatay na lang ko. Ayaw, ana, Alea. Bata pa kaayo ka aron magpakawa sa paglaom. Wa pa gani ko mahuman og istorya ni hilak na dayon ka. Okay. Ipadayon ang imong gisulti ganina. Kung doon na pa magani kay gustong isumpay ato ada. Klaro manggod nga mapakyas ang tumong sa maong tao, Sir Del. Kay hugot pa yang misaad ang papa ni Aliyah sa akong tatay nga di na gid kuno niya pahilakon si Aliyah. Di na gid kuno siya mudawat pa kung naay mohangyo niya para mga sawa ni Aliyah. Kay gusto sad kuno niya nga matuman gid ang damgo ni Aliyah nga makahuman og eskwela. Tinuod, Ada? Uy, diha manggod ko sada nag-istorya sila si tata. Oh, salamat. Salamat. Naawan. Ay na sige istorya. Aron dili ka ubhon. Bahoy sa. Pasaylo ako ha, Aliyah ha. Nabuhian man nung una ko ang istorya, uy. Nihilak noon ka. Sige na, balik o pahuway aron maayo dayon ka. Sige na, Aliyah. Manggawa sa misisina. Kaya na pa ko'y pakiksultihan niya. Ayaw ko biya, sir, ha? Dili. Niya pa ko. May istoryahan lamig ka ditisin. Mao pa magoy pag-abot niya gikan sa Cebu. Niya siya, aron mao unay mo bantay nimo mintras niya ka pa sa ospital. Kay karong gabi mupauli una mi sa bahay kauban ni Ada para makapahuway sad siya. Excuse ha, Alea? Cheer up! And get well soon. Are you serious sa imong offer nga mao na mo bantay ni Aliyah while niya pa siya sa ospital? Dili na lang unta ko maghago og ani dinhi ko na nagkanap ako. Nalimot ka sa akong giingon nimo kuya nga nalipay kay ko sa imong gibuhatron. Maong suportahan tagit ka? Thank you. Ganun imo mo kong gitutukan. Bilib ko sa imong kalig-on nga midawat sa nahitabo sa adlaw sa imong kasal kuya. Wag ka dagang istorya. Dihang hinay-hinay kang mibiya sa simbahan. Kami si Mama at tong higayon na. Mura nagbubuto ang mga o sa sobrang kaawaw nga among natilawan. And let me tell you honestly, nga itong mga orasa, gusto na kong pangitaon dayon si Pauline diha-diha. Aron patsyon. Tungod kay gisakitan jud kaayo ko sa iyang kibuhat. O galing lang, kay nabaraw ang maong tinguha sa diyang among gitaban si Mama. Wa ka maliwat ni Papa nga weakling. You are so strong. Mao nga saludo kayo ko nimo anang kinaiyaha kuya. Mayon tagparehas ko nimo kalig-on nga moatubang og sakit nga pagsuway. Ibutang lagi si mo na ang kinuulab. Ug anha nimo mabatyagi ang tinuod nga kalig-on. Naalam ko'y namatikdan niya. Ha? Unsa man? Seryoso kay kami tabang anang bata nga lumad. Tungod kay nabala ka lang gid ko sa kahimtang. Looy magud kay siya kung masugamag sa kadaot. Daghan mo di kay na siya mga nindot nga damgo para sa kinabuhi. Are you telling me nga bug-uso nimo ang imong pagtabang? Oh. Ay. Uy, gidang! Uy, in town. Ay, pagpanghupaw kay naamang kita atubangan sa grasya. Ay, sorry, Lord. Unsaon nga. Gimingaw manggod ko sa akong mga anak. Gihidlaw ko adto mga adlaw nga ako silang ikasaw og kaon. Unya, pagkahuman, magpundok ta sa sala og manganta.
mag... kapait di ay kun malayo na nato ang atong mga anak, no? Sorry, madam. Ako gipangutanan nimo ana. Nga wa man ko ika-contribute nga ideya anang imong giingon, dam, kay wala pa man taon kalutsi og bata ning akong flower. Wala pa jud, dam. Kay wa pa gyud tayo nakaako sa pagpasipala nito. Helom, cha-cha, oy. Kisay patuhuon nimo. Ako, birhin pa ng dagway nimo. Akong dagway? Aw, satanas tingali, dam. Pero kung muingon ka nga kanang dili ka mo nga virgin pa ko, kung mo insist jud ka nga tuwakhang na ko na magbugno gyud tana, dam. Nang imong edad, wa pa ka maunsa. Dagang ulay ka. Yes! Oh, putli pang anay. Pahong. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!